CPO nga nag-announce ninyo nga matag balay diri sa Sitio Napa nga mangingita sa tungod labi na kay naatay City Ordinance. Kini ang awhag sa mga sakop sa Barangay Environmental Sanitation Enforcement Team Consiset ngadto sa mga residente sa Sitio Nava, Alaska, mambaling human sa gihimong clean-up operation sa naglain-laing opisina sa City Hall lakip na volunteers ni adtong adlaw nga Huwebes, Marso 20 ning kasamtangan nga tuig. Gihimo nila kini aron pahinumduman ang mga namuyo sa dapit nga dili magpataka og labay sa ilang mga basura sa bisan asa kay makadaot kini sa kinaiyahan. Ang lugar maoy gipuy-an sa Badjaw Community nga naigo sa sunog ni adtong Marso 2 sa kadlawon. Din daghang pamilya ang nawad-an sa ilang mga Pinoy-anan. Nagpahibaw mi sa mga kadabalay, nagrekureda mi, nagpahibaw mi sa atong mga ordinansa kabahin sa basura nga kining matag usa ka balay limpyo gyud sila sir. Unya isulod lang nila sa sako samtang wala pa ang koleksyon, unya ra nila ipapagawas og nanay truck nga makoleksyon nga ana nga adlaw. Sugod kagahapong adlaw Lunes, Marso 24, dunay PEO nga idestino sa lugar nga gilimpyuhan sa miaging semana aron mamintinar ang kalimpyo sa area diha sa Sitio Nava. Reklamo sa mga Badjaw community, dili ilaha ang tanan ang maong mga basura, kundili sagad niini gikan sa ibabaw nga bahin diin nagpuyo ang Christian community. Amo gyud na silang giingnan dia sir. Sa una pa gyud dugay na gyud na sige gyud mi diri ana since 2013 pa mi nga sir. Nagpahibaw gyud na nila hangtod karon. Nga di palabayan. Pero mao lagi sir, bantayan lang gihapon ang atong nagbantay lang lipaton, magabiing dako, makuniting labay, mao gyud usasad na atong problema na sir. Since nga nasunog ni sila diri, everyday mi ato magrekorida niya, pero sa karon sa kay bago pa man mi, wala pa man mi 1 week diri, ang plano na mo is 3 times a week. Mao na among plano kay para maman jud sila tanan ba nga unsay angay nilang buhaton kay wala pa man sad mi nakahatag og info sa among barangay ug unsay among buhaton sa pag-pick up sa basura diri. Kagahapon sa buntag human sa flag raising ceremony Marso 24 tuig 2025 sa Plaza Sugbo atubangan sa City Hall. Malipayon nga gipahibaw ni Mayor Garcia ang pag-uswag na didtong dapita human sa hiniusang pagpanglimpyo sa miaging semana. Og iyang gipasalamatan ang Department of Public Services kun DPS ug ubang mga departamento nga misanong, miabag ug mituman sa iyang kamanduan diha sa Sitio Badjawan sa Barangay Mampaling. Our challenge now is to make sure that we educate our people, our constituents on how to dispose of their garbage. So that will be a very challenging task in the coming years to come on how to educate our constituents on the proper garbage disposal. And that will be a challenge for us in the next coming years, months and even years. Kini ang balita, Ray Pasaporte, Cebu City News.